Okay, dili nga bahina makikilala ato nga kuha ang update no sa batan sa DPWH sa bahina. Ato ba kuha si ang update pinagi ni Ma'am Piladja Dahilog atong administrative officer o designated no district public information officer no sa DPWH sa second district dili bahina. Ma'am Piladja mayong adlaw. Mayong hapon, kalatong tanan. And salamat kayo sa inyong ani sa among office aron mga update sa among mga project or ongoing mga project or mga activities nga among gikandak sa DPWH sa second. Oh, okay. Arita no kay nasayod ta nga dunay mga gipang himo karon nga asphalting no. Gani sa Ozamis dunay gihimo o manuman na po diri sa Tangub no. Pwede to masayran no mga projects na to na ongoing labi na from Tangub City to Sinacaba no under sa second district sa DPWH. It's given nga we're on the infrastructure implementation sa kanisa atong national highway ongoing ang atong asphalting. So from sa imo na mention from Sinacaban up to the Bonifacio. So ongoing atong asphalting, so paspas ang pagtrabaho. Siya notice kaning diri dapit hapit-hapit siya nga human gyud ang atong asphalting. Okay. Bisan og nahisgot man to namo ganiha nangutana gyud ta nga naman nga ang concrete i-asphalting no ganiha na storya na to na engineer ganiha pwede to sa unsay pagpasabot yana no. So actually sir, di ko ka hatag sa eksakto gyud nga one tingin sila sa mga engineers. It's because pero ang ako lang na I've learned nga muna siya ginakuan katong after sa inspection ginahimo paano na siya kinala siya i-cement katong and then asphalting na dayon overlay. Okay, alaman to yung team na i-mention no si Engineer Garia nga team nga mag-inspection good mag yearly man gina-inspection nila kisa road conditioning sila mo inspection nga kani siya kinahanglan na gyud nga i-asphalting so dili na pagbuot sa DPWH sa district. Dili siya sir. Actually, ang katang Rocon inag-inspect na nila. So every ang kanang mga roads nga kinahanglan na ba ni siya angay na ba ni siya baklason bisan tanaw nato siya dili pa siya guba mayo pa siya but then kuha na siya nga buta na siya sa 5 years na siya or pila ka years ang ilang term na niya nga kinahanglan na siya baklason na gana siya tungod sa road na siya nami team katong road conditioning. So concrete na siya and then asphalting na dayon. So mao na nga dunay mga asphalting nga ginahimo ron Ozamis and Clarin apod no ongoing. Yes sir. So kuha lang ani sa mga tao ma'am nga medyo namagay makadilatan man gyud pod sa biyahe di ba? Oh yes sir. Ato man jung makuan nga daghang magreklamo nga kaning sumayo pa man ni siya nganong ginaguba or nganong madugay ta sa ato ang pag-travel tungod kanay magpang-travel but then it's for the public so atong ikuan sa mga publiko nga doon basta madugay ta pero para man sa atong safety ug para sa ato ang kayuhan sa tanan. Okay. Salamat kay Labot ya naman. Pila yung mga budget sa asphalting? Regarding so dili kay ko makakuan sa exact nga makakuan siya kay per namo na siya kuan kung per section. So naka-section na siya nga Ozamis to Urakita Road. So na siya kilometer kung unsa nga mga section. So tingali karon nga year sa road conditioning o pila lang ka kilometer lane ang kanang angay karon nga asphalt. So karon na siya. So sa next year na pod na kanina pod nga portion. So dili ko kakuan sa exact na. Okay, so salamat kay Labot. By the way, kumusta man na dunay nibawa na to no nga nagpadayon man to na atong kining ongoing ang construction road concreting sa Kinuman Sur to Gala doon na po ito'y Diguan to Gala no and pwede ito masairan kung doon saan na yung update sir ongoing gina siya nga mga project na to paingon dito so hopefully mahuman na siya karon nga year and then
I guess na yung mga portion nga wala pa to siya napil sa budget, but next year hopefully masumpayan na to siya. So kani ato sa whole district, Misamis sa whole district sa Misamis sa second. So hopefully kaning atong mga roads sa barangay ma-connect na to sa tanan. Connected na siya tanan. So diri sa Tanggob, I guess connected na sa Usamis na lang, Clarin, Magtudela, mga naiwan portion nga wa pa siya naga-connect. But then given na kanang Gala, Kinuman, sa pala din nga mga area, ongoing gina siya tanan. And then ingon si sir kamo sa atong construction chief nga na mga portion nga makulangan, tingay masumpay na siya next year. Sa ma-connect na siya din tanan nato nga mga roads. Pinagi po na pagpanikamot sa itong mga elected official to. Sa tong congressman paghatag og pundo, di ba? Importante magina na pundo, no? Hindi magina matrabaho ko pundo. Sa tong gobernador. It's nag-start na siya sa, di ba? As we all know, the DPWH is only the implementing office. But kana siya nagkan gina siya sa GAA, sa General Appropriation Act, which is ang atong congressman, si Congressman Ando, siya to ang nag-propose anang mga project nga madala niya dito, then ang propose ng mga project, pag ma-approve na siya, mabutan siya sa GAA, and then we will implement that project. So kanang mga project na himo na siya dili tungod sa DP, but tungod sa ato ang congressman sa iyang paningkamot, anang mga project nakita niya nga makakulangon sa ato ang district. Under ba ako kakuha ug under ba sa DPWH kini ba nga bag-o karon modern nga mga health center? Kung kana siya sir, depende siya sir kung nakabutang siya naka-through siya sa Department of Health, and then gi-under nila sa DPWH ang implementing office. So the DPWH ang mo implement. So kung naay nag-request, for example the DOH nag-request sila nga magpabot sila mga health center, and then ilang i-through sa DPWH, so kami ang mo implement. Kami ang mo construct sa mga buildings. Okay. So, salamat kay Labot yan. Pero wala kay kung pila na ka-box sa nilang ponpo, no? Hinawa na to na apil sa lisgutana na to, no? Sa kung pila ka-buok ka mga kining mga health center, na modern nga mga health center nga gina under sa DPWH. Anyway, sunod, puho na po nato na. Ay, ari ko, no? Sa kining sa kamulo na to sa sports complex, no? Nadia sa Kinuman Norte. Unsa na may update labot ini ba? Nagpadayon pa magyapon ang trabaho? So far karon sir nagpadayon gyud ng construct or paghimo sa sport complex. Dako mo kay na siya nga project, so na siya nga phases, so phase 1, phase 2, phase 3. But as of now nagpadayon gyapon ang construction. Pila yung budget na so far? Dili ko kakuan sa whole amount ni sir, kay kanang dako gina siya, kay dako mo gina siya nga project. So dili ko kahatag niya sa exact na amount. Pero ang target niya nga mahuman siya. Wala pa po siya nakakuan ko karon sa mga project, kay I guess kung base lang sa atong phase karon di pa gina siya mahuman. Sa given sa money nga gihatag, dili pa gina siya mahuman. So ongoing pa na siya ang mga phases nga atong i-conduct para construct or makumpleto ang sports complex. Okay, so salamat kay Labot yan. Okay, magamit po na nato sa Misamis Occidental, no? Kay in terms nga doon natin mga didagko nga mga activity, no? Mga pohon-pohon, mga palaro pohon nga himuon nga mag-host. Muna nga importante sa sports complex. And sa ubang pa nga mga hinusgutaran, no? Arita sa gikahidaman, no? Nga Pangilby Bridge. Okay, so far, di ba daghan kay siya tentative dates, so September 10, September 11, September 12, September 20. So new updates, so it's between 17 to 20 daw ang kuan sang opening. So dili siya mohatag exact gid nga date, but then it's between 17 to 20. So because there are a lot of kanang buhatonon pa sa bridge, so pave marking pa sila, napay stop protection sa kilid, napay nag-electric, nagkuan pa sila sa suga. So daghan pa sila angay nga kuan kana humanunon. So with regard sa opening gyud is between 17 to 18 this month. So dool lagi siya. So tingali napay mga ubang portion nga di man kaning diri sa ato ang approach diri og sa didto, pero less minimal na lang nga mga work nga padayon.
Then we also kanang nagtaot ta sa Way Bridge. So both dinhi og dito sa tubod, and capacity is only 32 tons. So 32 tons lang ang dapat nga maka below 32 tons. 32 tons and below ang makaagay sa bridge. So above ana di siya pwede na siya limit nga gibuhaton na 32 tons. Usa ka sakyanan di siya nakabot pa 32 tons. Depende tinga siya kung sa karga, unsay karga niya. Diba? Na may dako nga mga sakyanan but way karga, so pwede siya mo agi. But then kung may mga gamay nga sakyanan but then puno ka siya or bugat siya, kargado siya, mo beyond 32 tons, di siya pwede magi sa bridge. Kinahanglan gid siya. Timbangon siya. Na Way Bridge. Okay. So before magi sa main bridge, mo agi ang mga sakyanan sa Way Bridge. Timbangon ang sakyanan kung 32 tons ba siya and below. So aya siya pwede mo agi sa bridge. Oh. Pero ang motorcycle, Pwede siya moagi. Pwede siya. Gaan man siya. Sidecar, pwede rin gyapon. Basta ka na ng mga Bugat. 32 tons and above, 32 tons above, dili siya pwede moagi. Okay, so ang charge ana diha sa gibugaton ang DP ba? DPWH siya po siya, sir. Mo ba? DPWH. Si DP na gyud tao ibutang gid. Oo. Lagi siya in charge nga mo kuan nga moagi siya sa Way Bridge ang kanang sakyanan. Free man gyud siya, di ba? Yes. Wala pa na usab. Wala usab nga na toll. Wala siya toll fee since it is not a bill operate transfer BOT. So it's a project of the government, flagship project of the government. So wala siya kuan toll fee. Unsa to ngay after garing diri bitaw sa pagdaog mo or kining di pagkakabot sa Pag-Elbe Bridge nay rotunda daw himo. Diri sa Lanao, na sila tonda naman dito na naman. But sa tuwa diri na daw rotonda pero pa siya still in the making or still in the na siya dira sa Isidro Ditan. So nay rotonda di nga pagabuhaton. Dili ko sure sa funding is from the local and national pero I guess na siya part nga sa national siya. So the DPWH ang mokuan and also the LGU. Okay, so andam na natong natong buhatan ang giagad halagad ang schedule. Yes sir. May mga dalan andam na. Okay na ang mga dalan. So pwede na maglusot-lusot from the bridge then going to the city proper and going back in the city highway. Okay. Gisgot mo kag bridge no. Kini mga bridge na to dire sa local ba? Kini sa Labinay man siguro na. Kamulo rong gitrabaho. Yes sir, ongoing ang atong pagtrabaho din sa bridge kay so far as I know the bridge nga katong nasa saan siya? Katong nasa kilid. Ang katong sa pag mo functional na to siya ang katong duha ka dili wala katong habog. Pag functional na siya ang katong na pong sa ubos mo na po siyang ipasaka. Muna po ito trabahoon. Muna po to siya trabahoon aron masaka na gid ang bridge para dili na siya mabahaan. So ang giuna ron bali kung magpadulong ka o zamis mo ang left. Sa right. Sa left. Kung bayo sa amin sa left. Oo. So mo na yung una mahuman ba? Mo na yung mahuman. Mo na yung unang pagian. Or dungan na sila humanon. Kaya siya nag-iuna dayon. Kaya din I don't know kung na ba siya yung mga problema pa. Pero basta unahon siya, magian na siya para ang isa na po trabaho na sa. As long as na-adjoy magian, kaya di pwedeng maputol. Kaya wala man tayo pwedeng magian. May laing diversion nga. Ngayon po, tuyok sila. Pero hopefully, makumara na siya para mo kuan na gid to ang dalan kay diba na 4 lanes na siya din ha and then 4 lanes then ang tulay is only 2 lanes so lisod kay siya agian labi na curve siya so dapat mahuman gina siya nga ma 4 lanes ang atong hasta ang atong tulay. Ang atong mga highway ron may 4 lanes naman no ang mga highway. Yes sir. Ang about nang wala pa na highway na 4 lanes. Ay mga portion diri nga wa pa na 4 lanes like unahan na nang sa Tanggob no padung Bonifacio murag na ongoing man siguro ang trabaho diha nga. Na yung mga gamay pa ang dalan. Sure. Nag-widening, magitan namin the project sa widening sa atong national highway. So, maybe, ang kanang mga wala pa siya na problem na to sa right of way or
the project or kanang nga portion or nga na section wala pa siya na-appeal sa budget for 4 lanes. But then ongoing na tanan to project National Highways na agad siya project nga 4 lanes nato siya. Ato na gyud siyang gikuan. And then base ni ana usa sa mga problema mo is the right of way. Ang right of way. Right of way. Okay, mabayad magpud si DP o no sa right of way. Oh, yes sir. Mabayad ang DPWH sa right of way. Then especially kung ang katong mga tagiya or mga portion nga affected, naagid sila kuan, na sila mga balay baron or naabag sila mga tanom nga na-appeal, naapektahan. So sa pagkuan expansion or the widening of the road. So but then the government or DPWH will will compensate sa ilahang sa tuang nga na guba or na kuan nagamit sa ilahang yuta. Napoy uban nga kanang gi-donate lang nila for the seat nga. Oh, naapod ba sir nga dili na sila magkuan, dili na sila mag-mine. Oh. Napoy ana. Pero pwede maningil, ma'am. Pero pwede, we compensate. Compensation naman na siya sa kuan nga Pero si compensate. DP may magbuot sa pinaibayad. Ang naamantay ko kani yung DBP, so ang Development Bank of the Philippines, so motoy mo appraise, so appraise the land, appraise the property kung pila ang angay nga bayran ani niya ng property. Dili siya pwede nga kami lang nga mo matamatahon na natin sa no daily na siya kun appraisal Si DBP may DBP or the land bank, so ini kuan kanang appraiser mo appraise. Okay. So, salamat kayo labot yana ma'am and sa mga ilusgutan. Pasendo na kay additional information nga wala mo na pungutana nini nga bay. Sa mga information or okay. Or panawagan nimo no siguro or hangyo nimo sa pagsabot na lang sa mga ingoing nga mga trabaho. Okay. So, ikaw lang ang tanang ang publiko, ang tanan nga mga motorist nga just be patient kung natay mga trabahon sa dalan. So, ato nang ginahimo not for our sake lang or unsa, it's for the sake for everyone, for the riding public nga mahapsay yung okay nga tong dalan. So, also po, panawagan sa kanang mga na yung mga private mga vehicles nga ang labi na nag-wide na ta so dako ang tatangdalan but then dito lang gyud gina-park ang ilang mga vehicles so it's kuan nga sayang nga atong pagpalapad but then naara pud park ilang mga sakyanan so kung